sa Davao City Police Office kalabot sa paghatag og meaning sa publiko nga dunay suot silang touch of red ni adtong gipahigayong rally sa Carmen, Davao del Norte last Saturday dong Irin. Ayan, no? Anak taktika man today. Parang ba mangyod ang kanini ang kampo sa Bangag Pilipinas. Bagong Pilipinas. Bagong Pilipinas nga murag medyo di gyud sila kakuha bitaw og anak kadaghan bitaw day nga mga dasok sa katawhan. May na lang to magpula ang baga pulis para at least nigtan-aw sa drone day ay daghan-daghan man day nanambong. Pero wa pa sila itubag no. Ang DCPO? Ang DCPO? Na day. Sa inyo nila. Wala daw sila mapolitika. Walay meaning, pero wala daw sila mapolitika. Oy, ang kato pagbutang daw sa mga pulis dito 50 ka buok day may shell. 55. Oh, 50 ka pin ka buok day may shell. Kabahin daw to sa security protocol ni PBBM. Oy, basin pod nagula sila kay post Valentine. Natural si man nagpabibya no. 14 niya, 15 biya to. Mao gani. Basin wala sila kade, basin ang ilang date, nagkita sila sa ilang misis dito sa Carmen. Sa Carmen. Unya nag-treat sila ni PBBM. Di group date. Bitaw ana kamo ra naghatag og meaning ana. Kay ingon ang DCPO wala man to'y sambog politika ang pagsuot nila pula. Kabahin rato sa kanang security protocol nga mo ang kinabitaw nga gihatag kay gipangayuan man daw sila daypod sa kanabitaw nga Region 11 sa Regional Command nga mag-augment sila forces dito sa kanang Carmen nga 50 kabuk ang ilang gi-detail dito day nya kay kasuot palagig puwa. Namang go down may circulate dong Irin nga makuan katong internal nila ba nga kanang mga memorandum nga kato lagi specifically to wear red pero gi-deny man na nila di ba nga dili daw na kato lang daw yung pag-augment so mao lagi kay apil lagi sa security protocol lagi daw today pero nganong red man gyud no